This is Lex Finoblog. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulmanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Faye, taga Kansohong, Talisay City, Cebu. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong gipati nga pagtuon ako mild ra kaayo, pero nahimo naman di ang cancer. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Pay, nakakita na sab kong upo sa sigarilyo dito sa luyo. Asa man ka? Di ka munda ka ng panigarilyo? Pawagtang raman sa stress ako, good kuya. Nya, tagsa naman lang kong manikarilyo. Tagsa? Nakadaghang upos dito Ang samantahong ka, Grabe naman ka ng bisyon ni mo. Mo inom ka pa. Manigarilyo ka pa. Kuya. Ano na pangatarungan diha? Ganay ba ako? Gahi ka na kag-uho. Di ka makasabot na. Hoy, Faye. Ayaw pa abuta, ha? Nga mo resulta ng kabuang ni mo? Kuya. Wag yun di ay masayap imong kuya. Grabe man di ay kayo ka manigarilyo, uy. Pila na ko katuig nagsugod ani day, uy. High school pa ko. Mau maglisod na kong biya, ani. Laday no, kung dili ni mo biyaan, ikaw may unang mo biyaan ng kalibutan na. Day. Tana, uy. Ngaon na ta. Aray. Oh, hoy, hinaon sa makadya, uy. Nagpingit mo kung mong naon diya. Waka makauyon sa imong gikaon. Di man good. Bida, uy, napaakan mo na kong sod sa kong bakbak, good. Kita, uy. Nga, naon sa man na. Ay, sakit, uy, murag maluas, gid ni ba? Naglisod naman ko buka ni akong bakbak, Saan man ako pag-toothbrush, ani? Pagdali na diha kayo, maglakaw na ta. Kadiyot sa kuya, maglisod kong toothbrush. Sakit kayong ibuka akong bakba. Ano man na? Nang ko'y luas, good. Ha? O pa din na maayo. Ilan man ang kabuhan? Ano sa pamalang buwan ng taon, oy? Patsikap na lang na.
luas lang, ipa-check up dayon. Mawara niya ni ay. Kabalaka, good. Ayaw pag yun, Ana, Faye. Kaya wata mahibaw kung sana. Tingalig di kay luas lang na. Ay, gig kumpiyansa. Kumpiyansa rayod kay ko kay lagi. Kapila na kong makasuway og luas. Og nahibaw ko nga mawagtang raon niya ni. Bisag nag-antos ko sa sakit, pero gipasagdan lang yun nako. Unya. Uy, Day, nihugo lagi ka. Oo, kay di mo ko makatarog kaon ko tungod sa kong luas. Ha? Pag sure diha, uy. Dugayan na anang imong luas. Ah, time pa. Day, nihubag lagi na imong naong. Ha? Biko no? Oh, nihubag yun. Dira, oh. Ay, igi ka pa sakit. Hala, day pa check up na, oy. Delikado man na. Kinahanglan nga mo undergo ka o biopsy. Sige, Dok. Doon na kay stage 3 oral squamous cell carcinoma. O sa cancer, o nikatag na ni sa imong lymph nodes. Unsa, Dok? Cancer? Yes. Ug mo recommend ko nimo og surgery para ma-remove ang mga naapektuhan sa imong mga lymph nodes. O nya after kay mo undergo ka og radiation therapy. Kuan, Dok. Mupaybaw lang unya ko, Dok. Kinuo ko. Unsaon man ni na ako. Mahadlo ko musulti ni Kuya kay basig masuko siya. Pero cancer naman di ay ni. Ug nahadlo ko. Unsa may angay na kong buhato na ni. Nakalitan yun kay Kus na hitabo. Nagtuo ko nga simple ra nga luas na niya akong gibati. Pero cancer na di ay. Ang ako mga pangutana, mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa di ay mga nakaingon aning ha, paspas manggid kay siya nga nahimong cancer. Pila ka buwan lang sukad nga nagsugod ning akong luas. Ikaduhang pangutana, wa ko'y lain nga symptoms gawas lang sa luas o sa lymph nodes. Unsa lang posible nga symptoms sa mga ingon ani nga cancer. Ikatulong pangutana, posible ba nga mugrabe pa rin akong gibati kung ako lang ning pasagdan? Mukatag ba niya sa akong kalawasan? Ikaw pat og katapusan, may namatay na ba ani nga klase sa cancer? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Faye. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sabak ko, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ang ato magtatampo karong adlaw, si Faye, taga Kansuhong Talisay City, no? So may mga taga Talisay City nga atong mag-greet karong buntaga, no? Or adlaw. Bago lang ako nakaila si Eddie Espina. Eddie Espina da sa Dumlog, Talisay City, no? Of course, ang atong suking tigpaminaw si Clemente o si Sara Ingasca diya sa Lagtang Talisay. Yung mga Sanchez family, si Cherry Jean o si Harley Rene Sanchez diya sa Tubod, Minglanilla, Cebu. O akong suki sa mga tie-wire o mga lansang. Thank you very much, ha? Pagibangyoon kayo sa mga tie-wire o sahay. Si Nestor o si Linda Pasaylo diya sa Joseph Lambert, no, da sa Minglanilla. Ug bago lang may nag-meeting sa mong Lions Club, no. Ug minaw sa ni sila day si Dexter Magaliano, si Tito Rindon, Edric Capiral, Richie Francia, Patricio Cuyon Junior, ug si Jotjot Chongbian, no.
Mayong pagpaminaw. Mga Huros family day, no? Diya sa pinamungahan. Palito ba di kuntog bagong radyo? Mga pamilya ni Winnie Rose Huros, no? Si Frido, si Tikay, si Jisub Mondragon, si Franz Huros, o si Rona Huros, no? Good luck sa imong pregnancy, Rona, no? Kay pregnant ra kuno kaingon si Winnie Rose, no? So, okay. Going back to our sender, si Faye, no? Medyo di kasagaran kayo ng iyang concern, no? Pero paningkamutan lang yun ako po matubag na ko ng mga pangutana nimo, no? So, unang pangutana, unsa di ay nakaingon aning paspas na kaayong siya nga nahimong kanser. Pila ka buwan lang sukad nga nagsugod ning akong luas. Well, depende na siya daghang mga factors, no? Ang imong nutrition, ang imong physical conditioning, ang site sa cancer o ang kind, no? Kaya daghang man yung mga types of cancer, no? Mo na yung mga factors to be considered nga paspas mo metastasize na po insayto lang kanang naarya sa lugar o ang early intervention, no? Medical or surgical intervention. Tunagoy mga klaseng cancer nga dali siya ignunta mukatay mudagan nga to sa mga silinganan nga mga organs, no? So mao na ang akong ikasulti sa unan mong pangutana, Faye, no? Ikaduhang pangutana, wala ko'y laing simptoma gawas lang sa luas o sa lymph nodes. Unsay laing posible nga symptoms ingon ani nga klase nga kuan problema, no? Ang of course magkuan ka kining maluya ka, unya dali kang hanguson, unya kuan kanang mao lagi na kuwang kag mga enerhiya, no? Kay kini mga cancer cells mo compete man ni siya sa good cells, good tissues, unya maka-apekto ni siya sa normal body functioning, no? Na may mga inunta mga ingon aning problema nga curable, no? To surgical, laser or radiation intervention, no? So manghinaot lang ta nga labing madaling pamnahon lingkawas kani mao nga problema. Kini mga lymph nodes mudako ni siya kung naay infection nearby. Example, na kay infection sa imong baba, no? Inang imong dili sa liog nga mga lymph nodes, expected na siya nga mubaga or mudako, no? Mao na ug naa kay infection sa tiil, mga lymph nodes sa bugan, mudako na siya. So akong balikon, curable ning uban or at least na atay taas nga survival rate ani nga mga 5 to 10 years or even longer kung madali ang intervention, no? So mga oncologists ang mga expert ni ani nga mga doctors to address this kind of problem. Ikatulong pangutana, posible ba nga mo grabe ning akong gibati kung akong pasagdan muhatag ba ni sa ako mukatag ba ni sa akong kalawasan? Sa akong nang ginaingon ang naay mga klase nga mga cancer cells nga mo metastasize ang term na mong gamito ani sa mga doctors. Metastasize meaning gikan sa iyang original nga location mukatay ni siya ngadto sa other organs, posible ngadto sa lungs, ngadto sa bladder or cervix or bisag asa na lang, na kay madama ni siya sa inonta dugo o sa mga fluids, madani siya mao na nga posible nga mudagan kung atong tawgon sa mga pinulungang Cebuano, no? So naatay mga intervention naman ganitay mga topical nga mga chemotherapy na ni kanang mura rag ipahid ba, example mga problema sa panit-panit lang o da sa tutunlan, pwede ni siya butangan og mga topical, meaning ipahid lang. Naapoy mga imnon nga mga tambal nga mga pugong sa pagdagan sa cancer, no? Ang taas og risgo nga mo fast growing kini gitawag nato squamous cell carcinoma pananglitan, taas ni siya risgo nga mukatay kay fast growing man ni siya, no? Difficult to treat but treatable, no? Treatable ni siya. Okay, sulod nga pangutana, kaupat nga pangutana, may namatay
talisay na ba aning klase sa cancer? Daghan. Daghan na namatay pat naasay mga cancer patient survival, no? Mga survivors rather. Makasurvive sila due to proper medical or surgical intervention, good nutrition og saktong physical activities nga dili lang mo sige higda lang sa katri nga inunta walay trabaho, no? So mao na ang akong istorya sa mong problema Faye diya sa talisay og hinaot nakasabot ka sa akong gisulti nimo. Ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa itong programa kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan sa inyong mga legal mga problema. Moingon nga salamat kayo sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong mga RMN program taas katag rating din sa atong lugar, no? So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kaning usa ka lalaki nga nagtago sa address sa Tubigon, Bohol. Nga tuwan tatampo, nagdasingan nga Dave. Ma, dali. Mga ta? Uy, gutubag ko di mo. Gigutom kasi mo kalaki gabi eh. Ha? Pila na pagkababay ang nabiktima ni mo gabi do. Ma? Naay nakasumbong na ako. Ikaw di ba pagtarong na intahon? Uy, paminaw ha. Sugod karon, gusto na ko nga maglikay na ka ng amigo ni mo nga magsi kanagangan o binji. Kana, mo gini nakabad influence ni mo. Ma? Sugot ka na. Ha? Sugot ka nga butan ka sa mong mama. Di na ba ko bata ba para ingnon ko niya na. Mao gani, dipindi rin guna mo, Dib. Bahala siya. Ako na ipalusod sa pikas sa kudunggan ang iyang gisulti. Adto nakapuyo si imong papa, di ba? Unsa? Nga naman ma, nibuo ka nga di ugunahan dito. Ug nahibawsad ka nga dili ko ganahan og gahig o. Ug kay nagtuman magit ka sa imong gusto. Adto na ka dito sa imong papa. So, kung may kinahanglanon ka, ingnalan niya ko. O baka si Tita Brianna ni mo? Ikaw rin konsultihan kung ako'y kinahanglanon. Ay pag-expect nga, dool ko ng Brianna. Dili kay babae lang na ko si Brianna. Asawa na ko siya. Di sa ko believe mo pa? Kaya nagibugay ka isog nga. Matawag ni asawa, bisan imusing kabit. Buwag namin ni mama ni mo atong higayon na. Ug mahimo ba, Dave? Ayaw kong tudlo ibahin, ana. Kay nahibaw kung nagipadakas imong mama diri, hiaron maundang ng kabuuang nimo bahin sa mga babae. Parihas na ta, Dave. Ay, kung ina nga pareha na babae. Oo, daghan kong babae. Pero wa ko mupatulog ninyo. Og single sa ko. Mga may problema, ana. Dave! Lakaw sa papa, pero wagin ko bindi kalamat. Saan ko din hiron? Magtanga? Dave. Ni as din babae ay nga makasurok sa ko. Lakaw ko. Ayaw paglakaw. Uy, ego. Dili. Basta dili ka makamaminaw na ako. So may tuyo mo. Nakabantay ko nga lihay kayo ka na ako. May problema ba ka na ako? Pangutan na akong amahan. Ganon siya pa may ako pangutanon nga ni amang ka. Dave, sulti hiragod ko. Hangtod ba karon naglagot gihapon ka? Tungod kay ako na mo ikaipon sa imong papa? Oh, kasi may di maglagot na. Imo giguba ang akong pamilya. Guba ng daan ang imong pamilya, Dave. Maong ayaw kog basula. Oh, sige. Kung mao ni katarungan nimo. Sige, pero tubag ako. Nganong giguba ko nimo. Ha? Bay, move-on na lagi, tubali ka. Kalimtanan ako yung gibuhat nako. Unsam ka na yung gibuhat ni mo. Sultiha da kag unsa kasakit yung gibuhat nako. I love you so much, Brianna. I love you too, Dave.
Pero, na ako importanteng isulti nimo. Love na ka. Love na ayaw di ka. Pero undangon na ni nato. Nga naman. Ayaw na pagdagagpangutan na. O garon dili na ta maglisod. Please, uhiin na lang ko. Brianna. Usa ko ni. Kaila mo. Wa ko makailanan niya. Wa na ko makailan nimo. Ug sukadad no, wagid ko may baho kung unsa hinungdan niya nga nang gibuhat niya. Pero di na ko interesadong may baho. Maong wala ko sulti sa papas tinuod nga uyab na ko sa Brianna. Nga uyab misaw na. Og diha na nakutop. Dave, anak. Nako'y business trip this weekend. O kamura ni Tita Brianna ni mo mo'y niyas baya. Ayaw pagpabadlong. Binili ko kwarta para di na ko masamak nimo. Tuwa ni Tita Brianna ni mo. Ako nang ipahatag niya ni mo. Before ni nako ihatag, sultihis ako kung unsa imong gamitan. Wa kay labot. May kalabutan ko kay kwarta ni simong amahan. O sige, kung dili ka mo sulti, dinhiran din akong kwarta. O ubanan ratik ka kung asa ni nimo planong gamiton. Wa man ka magsulti dayon nga maorad din ni gusto nimo. Di man ang tako ni mo kinanglang banan. Ibili na ng kwarta. Maglakaw na lang. Yaga na naman sa kong mo inom. Mauwa kay mahimo. Kundi ubananti ka din he. Thank you, Dave. Sabi ni mo nag-enjoy ko tonight. O, nalipay ko nga nagkabanding tagbalik. Humanadong... Dave. Sorry. Huwag kong makasabot sa kong kauling. Wala ka kay Pakunod sa ko kami nga ni mo. Oba? Nagi day nahitabo ninyo bay. Oo bay. Oo niya. Saan naman yung plano ni mo? Panahon na siguro nga ako nasang kaugalingon ng akong naon-naon. Bay Dave. Unsa makiktaban ka? Tadi ni. Nahibaw ko nga napakay Phoenix. Mauna hitabo. Day, unya si Papa ni mo. Dugay na akong gikalintang nga may amahan ko. Ug kaya na akong barugan basta maako na kabalik. Mahal pa kita ka, Brianna. Mahal pa sa kayo ti ka, Dave. Sa tinuod lang ko maging mawaang akong pagmahal ni mo. Naat lang ko pagkikuyab sa imong papa kay mo datong siya nako. Pero swear, wa ko mahibaw nga imo siyang amahan. Ug maunit ako kayo na akong gimahayan. Maong andam kong muuban bisag asa ko ni mo dadon karon. Salamat, Brianna. Nahulong ay magtanong. Naibaw ko nga sayo pang mong gibuhat ni Brianna. Ug bahala nang tawgon ko ninyo og selfish. Basta makuha lang ako pagbalik ang babae nga giilog sa akong amahan gikan ako. Karon, malipayon kay mi og mabdos na si Brianna sa una ng mga anak. Dinin nilang kudob. Daghang salamat sa pagdagani nga akong tampo. More power, RMN. Mungkin mga higalan kaagi ni Dave nga taga Tubigod, Bohol. Uban sa awit ngayang kipanghayo, awit nga regulahan, dalangin. Pipili